Basta kay gimingaw lang ko ni Ramil. Saka ba? Gusto ko lang siya ikasutig sa phone lang. Naunsa man taong kang igaagawa ka, uy, nga nagpadrama kasi ng gibati. Gibati nga unsa? Nga kuan. Nga unsa? Ayaw ka suko ha? Masukog yun si Tita Trish kung dili ka magtarong sa imong pagkatao. Hay, magka naliwat, uy, nga waman na sa ato ang kaliwat ang maguna-una og lalaki. Nya ikaw, kusuki ka maguna-una ni Ramil. Hoy, di ka ako plastic, no? Ug dili sad mahitabo nga magpapildi lang ko og impostor. Impostor? Kana kung babae nga nagustuhan ni Ramil? Nagtuo kong nagpa-as if asyendera lang na siya. Pero ang tinuod, pobre pa ay sa ilaka. May bawat ko naman gihapon ang tinuod ba? Ipa-background check ko ang iyang pagkatao. Malas lang si Ramil kung magpada siya sa kamandag na ng babayhana. Malas lang siya. Sa dormitory man unta ko nagsaka ba? Unya, Kadiyot Ramil. Tingalig madak-an ka na sa imong bayranan ha. Salamat day sa imong phone ha. my pleasure, Leah. Tanawa oh. Kung wa pa na ko ihatag akong phone nimo, di ko tata mag-istorya ka ron. Magkaistorya ra man ta sa school ba? Pero usahay man gud, likayan ko nimo. Di na ron no. Friends na ra ba ta? Ako di uli ang simpak nimo. Nagpapalit man gud kong Judy og bag-o. Okay lang. Pero kung dili pa kakapalit, gamita sa lang na. Kay bawo ka, Leah. Lipay kayo karon nga nagkahigala na ta. Uy, ayaw na biya gid kay ha. Dili na lagi Ramil. Promise. Oh, Kaz, will you excuse me? Asa man day ka? Matugay lang dito, Carmi. Wa na ron si Tita Carmi sa ila, tuan na ron sa KTV. Dili si Tita Carmi ang akong tuyo, no? Kundi si Ramil. Isultihan ka na kitaw ka. Nga ganihan akong kontak sa iyang phone. Sa duha yun niya ka number, pero busy. Unsay tuyo mo kang Ramil? Well, gusto lang kong makakita niya. I just missed him like crazy. Makig-dinner ko niya. Excuse mag-ilis ako. Well, you done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. Nalain mo ang simpak, oh. Pwede na ka makitext-text na ni Ramil. Salamat. Unya, gipalitan ta ka og pagkaundaan kay mo ato na ko sa KTV. Salamat kaayo, Yads. Bro, malipayon man ang akong amiga ron, uy. Kabaw ka, Yads. Nagkasulti biya ni Ramil kaganiha sa phone. Lano? Bongga kay kag phone. Oh, webcam pa, social. O sige, Yads, ha? Magkuha na lang kong mga sinina na ko. Ato na ako mag-ili sa KTV kay basin malate na ko, ha? Sige, sige. Oh, sige, sige. Salamat. Was never alive till the day I was blessed. Yads, mo ato na ko. Unsa man? Kamao na ka mo gamit, ana? Estudyohan palagi na ako, Yads. Dili pa biya kay ko kabaw mo gamit og cellphone. Sa totoo lang, Yads, karon pagid ko makagunit og cellphone. Pobre biya mi sa amo. Nakalitan man gani ko nga pagpangayo ni Ramil sa akong number. Mao to nagpakaroon ingnon lang ko nga.
Na-snatch akong cellphone. Nagpaka-as if di ako nga syndera sa Davao. Nay, lang ko nagbawi, Yads. Lagi yads. Nangita pa bitaw og timing nga makasulti ko niya sa tinuod nga pobre ra ko. Ay, makaya na nimo. Nya, sige ha, adto na ko. Sige. Ayo-ayo ha. Ikaw, dili pag ayo-ayo kay ikaw ra biyang isa. Ha? Sige. Sige. Oh, sige, bye-bye. I have special sleeping arrangement for you. Bed of trust, pillow of care, bedsheet of understanding, blanket of peace, and dreams of love. Asking me why I feel this way, and I know you feel helpless now, and I know. Your smartphone has received a new text message. Would you like to read it now? Mauni ako new number. Tiway sa phone ha. Ampingan ko ni sama sa akong pag-amping sa akong kaugalingon. Reply yan. Ako si I wish on a star that somewhere you are thinking of me too. 'Cause I'm dreaming. Oh, Ramil. Iko. Dad, sputing man lagi. Pasun ko si mami mo sa KTV. Kanya, kung man, ikaw, di ka mukuyog? Wagi ko'y hiligan na, Dad. Anong di man lang ni mo kumbinsiyon si mami nga muhunong na ni anak? Di yun na mayo para nako, Dad. Kapila ko na sulti si Carmen ni anak. Dahil yun pa to. Ay, gusto ba itabo nga? Doon na si kagaling mong kinitaan. Nganong ka na mag-negosyo ang iyang gipili? Nga, kay bawo man ta nga kanang bino, makadaot na sa lawa sa tao. Mahal na lang mabisi si mami mo niya na negosyuhan niya. Kaysa, bubalik siya nitong bisyo niya nga tos kasino. Aw, di mo nakakamkuyog. Lakaw lang ko. Sige, Dad. Balitaan na lang kasi mulakaw dito. Oh, basig magkuyog niya mis mami mo inigpaulit na mo dre. Sige, Dad. Good luck. Okay. Asyentera di ayang. Unya mag-uuma lang di ay ang amahan. Taga Davao pa kunuhay. Unya taga-sugod ra di ay. Asyenterang mini. Makita mo ang imong kabakakon, Leia. Hain ka man, nga nahanaw ka, ning kiliran. Paghando mo, maoy giantos ko, nga makita ka nanahan. Lain ka man, asa ka man. Paghando mo, maoy giantos ko, nga makita ka nanay. Nay, hain ka man, gusto kong